So mao ni siya gitawag na idea food trip. Kay lagi first time namong nag-travel og layo nga gamay ra mi gasto sa among pagkaon. Kay lagi pag magbiyahe mi sa layo kasagaran namong pagkaon is mag-take out ra jud mi sa Jollibee or sa Chowking. Pero this time is grabe ka gamay ra namo gasto. Sa 50 pesos is nabusog na mi sa amuang biyahe. Dayon perfect kaayo ang chicken skin kay naa siya paris nga puso. O kani di nga time nanguli mi ani sa Aurora Sambuanga del Sur sa amuang lugar. So kay niadto man mi og lungsod, so pagkakita namo nga daghan kay mga pagkaon sa kilid-kilid ug lami kay tan-awon ang puso ug ang manok. Mao nang nag-decide akong bana ug akong papa nga mangaon sila sa gawas. Unya kay gipatry man ko sa kumbana sa ilang chicken skin ug sa puso, so lami man kaayo. So mao nang nikaon ko ug naguba na sa dakong diet please lang. Pero si Bibi Ivan is wala siya nikaon kay natingala siya sa kanon nga giputos og dahon. Pero si Kisses kay nikaon raman mao nang si Ivan ra ang naka-take out sa Jollibee please A lang. few Pag human ako moments kaon, so later. giimnan lang nako og kape kay para perfect ang atong